Maingat daw dia sa inyo mga igsoon. Salamat sa Dios nga gitagaan na butag usa ka adlaw ning kalibutan para makapangalagad kaniya. Bueno, may nauton ta ang atong kasing-kasing atong ihalad sa Ginoo na maminaw to sa iyang pung, maminaw to sa iyang mga mando. Dili mo maminaw ka na ko, ha? Diha ta maminaw sa pulong sa Ginoo, diha kang Kristo Jesus. Salamat sa Dios. Bueno, atong tema karong adlaw nagaingon diha, ang tinuod na pagtuo na makaluwas. Ang tinuod na pagtuo na makaluwas. Sa English pa, the true saving faith. Sa libro sa mga Episo, Kapitulo 2, Versikulo 8, nag-iingon niya, kay tungod sa grasya, kamo na nga luwas, pinaagi sa pagtuo, o kini diligikan kaninyo, kini gasa sa Dios. Punto, ha? Punto. Ang tinuod nga pagtuo usa ka grasya sa Dios nga gikan sa Dios ug dili gikan kanato. Wa gyud tay mahimo kay patay man ta atong matunan na karon, ha? Salamat sa Dios. Padayon kita. Bersikulo 9. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. Bersikulo 10, kay kita iyang mga binuhat, gihimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong buhat, nga giandam na ang daan sa Dios aron nga niining magpagkinabuhi kita. Mga puntos, ang tinuod nga pagtuo nga makaluwas usa ka labaw nga kinaiyahan nga diog sa Dios sa tao. Saying this pa, the saving faith is a supernatural work of God. Usa ka diog sa Espiritu Santo, dili sa pamaagi sa tao o pastor o simbahan, usa ka milagrosong diog sa Dios. Samtang atong gitun-an na karon, naklaro na nga ang pagtuo diha sa Ginoo usa ka gasa sa Dios, pinagi siyang grasya nga ihatag sa tao. Wag tay ato di ta pwede, wala tay binuhatan nga nakatuo kita diha sa Ginoo. Apan gamiton sa Ginoo ang mga pamaagi sa iyang mga pagsimba diha kaniya karon. Like karon gamiton sa Ginoo ning pagpreaching nako diha kaninyo, pag-share diha kaninyo ning pung sa Ginoo. Kabay pa lang nakamo gipili sa Ginoo, dihugon sa Espiritu Santo inyong kasing-kasing og makabaton kamog gasa sa pagtuo na makaluwas. Salamat sa Dios. Sa libro sa Mateo 7:21, dili ang tanan nga moingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit. Kung dili siya nga nagbuhat sa kababuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Walay laing makaluwas kanato gawas sa diog sa Espiritu Santo o gihatag sa Dios bilang gasa ang pagtuo nga tinuod nga makaluwas. Salamat sa Dios. Sa libro sa mga taga-Epeso 2:1, nagingon diha, patay kamo kaniadto sa atubang sa Dios. Patay kamo, ha? Kaniadto sa atubangan sa Dios tungod sa inyong mga kalapasan o kasalanan. Versikulo 2, isunod ninyo ang daotan nga kinaiya sa mga tao nining kalibutan na. Kaniadto, sakop kamo ni Satanas nga mao ang hari sa mga espiritu nga nagagahom dinhi sa kalibutan. Og siya ang yawa, usab ang espiritu nga nagagahom sa mga tao nga masipnupakon sa Dios. Espirituhanong patay ang tao, hilabi na sa iyang pagtuo. Sa unang Korinto 2:14, nag-ingon diha, ang tao nga kalibutanon dili mudawat sa mga butang sa espiritu sa Dios, kay alang kaniya kini binuang og siya dili makahimo pagsabot niini tungod kay kini mutungkad lamang sa espirituhanong mga pamaagi.
Sa libro sa 1:44 nagingon na, walay makadol kanako kung dili tandugon sa amahan nga nagpadala kanako ang iyang kasing-kasing. Og sila nga muduol kanako, banawan ko sa katapusan ng adlaw. Dugang nga pulong sa Dios, ikaduhang Korinto 4:4, dili sila mutuo sa maayong balita tungod kay ang ilang mga punahuna ibutaan ni Satanas na mao ang nagpaka-Dios niining kalibutan. Gibutaan, ha? Gibutaan o gibulangan ba? Giblind niya ni Satanas sila aron dili makakita ang kahayag sa maayong balita bahin sa gahom ni Kristo siya nga mao gayod ang hulagway sa Dios. Mga ikso ng atong punto din nagaingon diha, ang tinuod nga pagtuong nga makaluwas a saving faith that saves, usa ka Diyog sa Espiritu Santo, usa ka supernatural milagro sa Ginoo nga mudiyog sa tao. Kay ang tao pag anak diya sa kalibutan makakasala na na, mao nang naghilak na ang bata kay nahisbalo siya nga siya makakasala, diretso sa kamatayon. Kay ang pung sa Ginoo na yon ang bayad sa sala kamatayon. Og tungod sa sala ang tao patay nga espiritu. Karon ang pangutana, na ba'y mahimo ang patay? Makadungog ba ang patay? Makasulti ba ang patay? Makahimo ba pagtuo ang patay? Wala. Ang tao nga espirituhan ng patay, patay. Wagi mahimo. Gani ang pungsigin sa atong natunan, para sa tao nga patay, kalibutanon, gibulagan sa yawa para di niya makitaan ang mga kakamaturan niya kang Kristo Jesus nga maoy mangluluwas. Unya di lang kay gibulagan, tungod kay gibulagan sila sa yawa ang mga tao nga wag pagyud sa Ginoo, gibulagan sa yawa para kaniya ang mga espirituhan ng mga butang binuang. Unang di ka matingala ka nga naman nagayaga-yagaan ang pung sa Ginoo, yaga-yaga na pagsimba, yaga-yaga na pag-share sa mga balaan, kasulatan. Pero sa kalibutan nun, palipayon kayo. Kana ang kahimtang sa tao nga wa pagyod itag-agasa sa Diyos. Bueno, atong klaro niya, ang tao makakasala kalibutan nun. Tungod sa sala ni Adam ug Eva, nadamay kita. Nadamay ta siyang sala, kitang tanan makakasala. Muna iyon, ang tanan nakasa ug nagkapsan sa himaya sa Diyos ug ang bayad sa sala kamatayon. Karon, tungod kay patay man kita sa sala, pagyud tay mahimo. Walay pamaagi na naa sa Biblia nga ang tao pwedeng mudangop sa Ginoo pinaagi sa sinless prayer, sakang kamot, piyong mata hilak-hilak. Dili pwede na. Tawhano na. Patay na eh. So, kanang pag-ampo sa pastor, with all due respect. Pag-ampo sa pastor, pag-ampo ba ni Mordia, isa ang kamot, hilak-hilak ka, piyong mata, dili ka na ang makaluwas. Dili po na, tungod kay membro ka sa simbahan, o appeal ka ba diya sa mga bulaton, music ministry ka pa ba diya, o gamit ka sa mga visitation ba diya, tanan mga bulaton sa Ginoo, dili ka na ang makaluwas. Kay walay nagpakamatay, walay pastor, walay simbahan, bisag with all due respect, bisag inyong gatuo ka sa Biblia, wa man nagpakamatay ang Biblia, wa man nagpakamatay ang pastor, wa man nagpakamatay ang simbahan, walay pundok, walay sikta, walay denominasyon, walay tao nga nagpakamatay, gilansang sa cross, gilubong og nabanaw sa ikatlo kadlaw og karon tuo na sa langit uban sa mahan. Walayin ko ni si Jesucristo lang. So por iso, si Jesucristo lang yun ang may katungod sa paghatag sa iyang gasa sa kaluwasan dinhi sa atong kasing-kasing na pinagi sa Diyos sa Espiritu Santo
tandugon ang atong kasing-kasing, buhion kita sa atong kamatayon, na kita makaingon, ay, salamat sa Diyos na akong nakadungog na ko sa puong sa Ginoo, nakabati ko sa puong sa Ginoo, nasabtan ko na kay buhi na ko. So with all due respect sa ingon ko lagi, munang matinga ka nga naman nga kunuhay, nag-isa na sa kamot, nakapo ng sinner's prayer. By the way, mga igsoon, di ni mo makita sa Biblia ka ng sinner's prayer, wala na diha. Kanang isa sa kamot, piyong, wala man na diha. Ang pong sa Ginoo na yun diha, repent, paghinulsol, kay aniya na ang ginharian sa Diyos. Ang paghinulsol, igsoon, kinahanglan tandugon sa Espiritu Santo ang imong kasing-kasing, konbiktahon ka. Sama sa iyong ko, with all due respect, ako, biktima man ko ni Ana, nagsabtang akong pagsuod sa ginharian kanya to, gipaisa ko sa kamot, o gipausa, duyo ko sa ampo sa pastor, oy, mo na, born again na ko, pero, with all due respect, confession eh, all those years, compromise, wag yung sakto, mo na matinga ka mga igsoon, sama sa iyong ko, biktima man po ko ni Ana, nga naman nga, sa simbahan mismo, mag-away man ang mga tao. Kristohanon man ka. Mga pamilya, mag-away tungod sa propiedad, tungod sa kwarta. Ang mga pastor, magkasinabot, mag-away pa din sa sulod simbahan. Ang music ministry leader, mag-away sa pastor. Ano? Problema. Na-split ang simbahan tungod sa mga isyong kalibutan ng mga gani. Ako nang ginasulti kay biktima man ko ni Ana. Pero ako nasabtan karon, nailad ta. Nadala ta sa mali nga doktrina. Kaya ang atong pagsuod sa ginharian sa Diyos, abnormal. Sa mga unang kasimbahanan mga igsoon, early church, first and second century, pre-Nicene church, sila manginaboy, sila nga nahimo silang suga sa kalibot sa katilingban, nahimo silang asin sa katilingban, matinabangon sila, nagahigugma sila sa masik-isik katao. Ang mga tao, wala man sila krusada, eksoon kanya to, sa akong nasabtan, sa akong pagtuon, wala krusada, wala ingon nga evangelism. Ang ila lang, they live, kung sa English pa, they live as a salt and a light in the community. Unya ang komunidad, kung na'y kalisod, sila ang una mo tabang. Kung wala na sila'y kwarta, magpuasa sila, tabang. Unya ang katilingban, makaingon mo, lahi naman good mo, no? At sa may natabo sa inyo, diya pa sila musulti nga, kaning lumulupyo man mi sa ginharian sa Diyos, nami hari si Ginoo si Kristo, ug siya na ibalaod kami kay mga lumulupyo man mi sa ginharian sa Diyos, imanduan kami nga mutuman sa tanan niyang mando nga gihatag kanamo. Ug kung magkatigom kami, siya ana sa mong taliwala. Kanindot din ninyo. Kanang naobserbahan namo mga igsoon, kanato pirme mamuaway, rido man mo. Karon, naigugma na magid mo sa inyong isig katao. Wala na mo'y away-away. Mingon naman na po sila na, kahit tungod kay kami, mga lumulupyo sa ginaran sa Diyos, nagtumad yun mi sa mando sa among hari. Kahit kundi na mo tumanon, maitsapwira mi. Mao ba? Dili na sila mo share. Ulat lang sila. Diha na sila mo share ko ang tao mayon kanindot ay sa inyong pundok igsoon. Pwede ba ko opil da sa inyo? Apoy no. Magina na itong mga Christian. Dili born again ha? Dili sila born again sa tawag kanila. Mga citizens of the kingdom. Mga lumulupyo sa ginharian sa Diyos. Mga manununod sa hari. Mauna ilang pa. Walay born again Christian ka na to. So, yun sila, mahingon na dahil ito, sige, karon ha, kahit gusto man mo appeal sa ginharian sa Diyos, doktrinahan ta mo, na mo, o
minimum of 2 years para makasabot ka mo unsa inyong responsibilidad kung musuon mo sa ginahanlan sa Dios. Like, magpakamatay mo sa inyong kagalingon, magpasaylo mo sa inyong mga kaway, kung naay na maglaway ka ninyo, di good mo respect, sagpaon mo, pasagpa mo spikas, daong, kung unsay kwaon sa inyo, ihatag pa niyo dugangan. Basta ang inyong kan gugmagyot sa Dios ug tumanon ninyo ang hari. Oh, mao ba? So, sugot ka. O sige. Ala, sige. Doktrinahan ka na mo minimum of 2 years, pero at the same time, obserban ka na mo kung ang Espiritu Santo nagadihog na ba sa imong kinabuhi, kung ang Espiritu Santo nagakonbita na ba kanimo, kung tinuod ka ba nga gibuhi sa Ginoo Pinoy sa iyang gasa sa grasa sa Dios, nga ang Espiritu Santo tinuod nga nagadihog sa imong kinabuhi, nga karon nabuhi ka na espirituhanon, nakasabot ka na sa imong responsibilidad, nga ikaw andam magpakamatay sa imong kagalingon, nga kutob karon dili na ikaw nabuhi kundi si Kristo. Kay ila man itudlo, ako I am crucified in Christ, I no longer live. The life I live by faith in the Son of God who loves me and who died for me. Ako gilansang na sa cross, dili na ako nabuhi. Ang akong kinabuhi karon, kinabuhi ni Kristo Jesus nga nagpakamatay ka nako og nahigugma ka nako. So obserba na nila nga tinuod nag-usab na ikaw, nanay kausaban na sa English pa na regenerate na imong kasing-kasing pinagi sa Diyos Espiritu Santo, kay tinuod nga ikaw day pinili sa Dios, igiyan sa grasa sa Dios nga gibuhi kas kamatayon ni Espiritu noon, og ang Espiritu sa Dios nga naa sa imong kasing-kasing nahimo ng instrumento na ikaw makadungog sa pung sa Ginoo og ikaw makasabot na. Muna, gantong panahon na may suon sa akong nasabtan, sa Tibok, Roman Empire at that time, ha? Sa Europe, North Africa, Mediterranean Islands, sa mga laing nasod na governed by the Roman Empire, usa lang simbahan. There is only one universal church, the Church of the Living God, the Church of God. Ang ilang pastor o sala, si Ginoong Jesucristo, tanan magbubuhat. Ang ilang doktrina, 95% parehas na. Walay away, walay competition. Kaya nga no, usa naman ang ilang pastor, usa lang ilang hari. Unya, or mag-away man, na gibanduan man na maghigugma, magpasaylo, magtuman gayod. Mao na diha. E nga nung nakayagaw ang atong ako biktima na ko diha. Wa ko gakondima, no? I'm not condemning. I am just testifying of my personal experience na ako mismo biktima. Ako mismo guilty. Oh, guilty kayo ko niya to. Panahon na nga ang akong pagsuod sa ginahanlan sa Dios abnormal. Karon nga nagsabtan ko sa mga 8 ka tuig sa pagtuntun ako sa ginharian sa Dios, nasabtan ako nga wa gikuy ako day. I am nothing, I have nothing. I have only one pastor, the Lord Jesus Christ. Usa lang akong magtutudlo, usa lang akong hari, usa lang akong magluluwas sa Ginoong Jesucristo. Ako uli pud ra nga gimanduan to obey. Nothing more, nothing less. Muna mga iso ng akong tima karong adlaw nga nahinaw nung ta dili kita magkumpiyansa. Dili ko mo nag-isa ka lagi sa kamot, nag-ampo kag sinespirit na wa man sa Biblia, na membro ka sa simbahan, kakanta-kanta ka da, apil ka pa sa music ministry ba diya, apil ka sa Bible study, apil ka diya sa mga kunuhay nga buluhaton, wa may pastor, walay simbahan, ang Biblia wala nagpakamatay, ang Biblia wala gilansang sa cross. Usa lang ang namatay, gilansang sa cross, gilubong, panabanaw sa ikatlo ka daw, si Ginoong Jesucristo.
mao na ang tinuod nga pagtuo nga makaluwas gikan sa Dios, tiyog sa atong Espiritu Santo, sa atong kasing-kasing nga mausab ang atong kamatay nga huna-huna, mabuhi kita, unya makasabot na ta unsa kabililhon ka tamis ka mahinungdanon ang pung sa Ginoo. Ug tungod niya na mahimo ka nang matinud-anon, pursigido, desidido sa pagpangalagad sa Ginoo, diha sa iyang gracias o diog sa Espiritu Santo. Mga igsoon, sama ko ingon na wala ako nagakondinar. Ako lang din na hawag diha unsa ang kamaturan para ang mga hiwi nga atong nasabtan makurit na to. Kay sayang lang, mga lagat ta, simba-simba ta diha, ampu-ampu ta diha, kanta-kanta ta, pak-pak-pak-pak ta diha, ambak-ambak ta diha, hatag-tag ato mga opening. Pagkatapos sa sumada sa judgment sa Ginoo nga, mga Ginoo, pahawa ka mo, dili ang tanan, tawa ka na kung Ginoo-Ginoo makasulod sa ginarian. Sila nga nagtuman sa kabubuton sa kumahan. Unsa ang kabubuton sa man? Ang kabubuton sa man nga ang pagtuo nga makaluwas gasa sa Dios, pinagi sa iyang grasya nga budiog ang Espiritu Santo nga buhion ang tao sa iyang kamatayon ug ang tao makasabot sa gasa sa pagtuo diya nga makaluwas. Mga igsoon, ako kamo awhagon nga please in the name of Jesus, ablihi inyong kasing-kasing, ablihi inyong una-una. Wa ko ang ingon nga undang na mong simba, wa ko na ingon na, wa ko ingon na hawa mo sa inyong iglesia. Ang ako lang na tagayin niyo gluna sa inyong kasing-kasing pag una-una nga bitaw, no? Basi pala makatabang ni sa akong saktong kaluwasan. Kaya kung dili sakto ang imong doktrina yung soon, kawawa in taon ka. Ang problema bakit kayo madamay ang imong pamilya. Yan kamong mga pastor, with all due respect, I said, I am also part of the problem before, but now, I am now part of the solution of the problem. Na ma-deceive kita, madamay ang mga membro nga in town nagasalig ka na to, niya, hiwi, mali ang atong doktrina. Madamay ang mga membro, ignorante in town sila. O niya, kung unsa imong sangyaw diha nga, dili man tama, madamay. So that is now karon morning atong window of grace nga makorek na tong atong doktrina nga ang kaluwasan nga makaluwas, the faith that saves, ang kaluwas, ang tinuod nga pagtuo nga makaluwas kinahanglan gikan sa Diyos sa Espiritu Santo. Dili kita pataka pa ura-urada na kita mutudlo kita mag sinner's prayer, kita magpilit ya pabasa la sa five spiritual laws. Wala na sa Biblia ka ng librita na five spiritual laws, mga pamaagi pagsulod sa ginarian, dili. Dihog sa Espiritu Santo. Sa katapusan na isoon, kahit kong dispensya kung nasakit na ako inyong kasing-kasing, pero huwag ko'y tumong ang ako lang na kabay pa lang na makaalikawas ka mo sa hiwi nga panuduan kaya ako usa ko kabiktima. Ingon ko bitaw susko kaluluyin ta na kung kayem tam kung wala ko na diskubyan kaning pamaagi sa doktrina sa ginharian sa Dios. Kay way lain doktrina nga gimanduan ni Jesu-Kristo kun siya Mateo 24:14 siya og kaning doktrina sa ginharian sa Dios igasangyo sa tibuok kalibutan para masayod ang tanan og ang katapusan moabot. So wagi ko lain tumong maison ngayon ko dispensya, pero ang akong tumong with all my heart, kahatag lang ko, unsay kamatuoran, I'm just telling you the truth, nothing but truth, so help me God. In Jesus' name, please be serious in your study, paminaw, kay sa mga adlaw, ng mga mabot, ng mga video mabot, magkalaw, mga atong pantungtuon, unsa ang kahayag, ang tinuon ng doktrina, sa ginarian sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Thank you, Jesus.